Opo, nati kinarasad na dyan. Iduli na pipinangan na. Oy, lakay! Oh no! Ana, kamusta ang inading kaon? Ayos lang, yung kasla sa amit ti aginaw, sa amit ti agsapol ti makan nga na alsem, dati pipinayot ta. Ay, sakto! Ara dyan ibilas mo, mangmanti pipino. Adupay nga raod, mangtid nga tamay. Ay, kapadasan mata, siyak tupay nga bakit na, di na inikkan. Dapat mali naman mo ni bakit ko atong na nasiguran ni Bakak ni Mayla. Sigurado naman man na. Sigurado nga bugbugon na ni Bakak. Opo, nati kinarasad na dyan. Iduli na pipinangan na. Oy, lakay! Oh no! Ay bakit? Apay, naganda yung pangaramon dito, ipay. Kitingal tinapis ko bakit? Paya. Nadag sa asapol kanya mi Jane, igid kalsada. Sino kumamag? Kukoy ka no, taga San Jose, sapsapulan na ka. Kung dinamag mo kuma, nung ibagana. Kitagdardaras mo't isuna, matik na damagan ano, anat ibaga na kinyam. Sayang bakal. Grasya aja yung nadisgrasya pa. Tapi sino aja ya ka mamumayay? Maday, kadayan. Apay nga paalisan na, kasangsang po ko pa'y lang, di nakpayawisan nga makam. Kapag amang kumatang sa kalam Magdakkel lagi, di kinaimo mon. Kasi sa bana, ang ganin na nakita. Mas mangkuman. Oh no! Ang laki mo din nakita. Oh, napashare ka mabayaw, kamusta kinading ka? Ayos lang sunod dyan, nila kay Mau. Arajay, kainan sagmay-may sa, dakko sa ti problema na. Awan, ti problema na dyan, dakil lang ati, kinamuryot na. Ay, ustot ako nung bayaw. Ana, kamusta kinading kaon? Ayos lang, yung kasla sa amit ti aginaw, sa amit ti agsapol ti makan nga na alsem, dati pipinayot ta. Ay, sakto, ara dyan ibilas mo, mangmanti pipino. Adupay nga raod, mangtid nga tamay. Ay, kapadasan mata, siyak tupay nga bakit na, di na inikkan. Ay, kasday, di na kainikkan. Baka madim ngamin pinagbigyan di rabi eh. Nagadulagi din nga mo niya, di ta ka man lang na. Ay, kaschay. Gusto siya buti mo problema tata. Oy, sakto-sakto. Gimasim boy. Lambis pa ya. Sige, mangang mangan. Tada pamigsam. Day balita kanyam. Sige. Sige, malungal. Tada pamigsam. Arap ubang pa itasukan. Ta. Mayatayin. Ayos. Kaya mo istorya ka. May bagam. Dakkel nga problema tinasirek mo. Nya kumamoy. O matararamedic nga madi. Atinay. Ata ti dakkel nga problema. Kitaam. Masig. Ni, apa masig man ni bakit maon? Masig kong nibakot kong ibagbagam. Amam na nagkapuanan nata? Apa nagapuanan natoy? Nagkapuanan na?
Kinimayla. Kanya nata, hindi na kanyak. Kita man eh, duwa nga positive. Ata titaklo nga problema mo. Agsabay dan. Maria Jose. Sano nga tuwain? Jak, amo taramidi ko ng dries. Pikilaksan. Ay na, ata ti mararamidan. Sangwam ti problema, mati nga taltalikodan. Tartuya mo, panunutanon niya ti pagsakatan na. Nasaat nga rin datoy, alangan duwa dati ibalay ka. Ay na baak, diyan mo lang mo taramido ko. Di kalman ko may pampanunutan nata. May istorya mo rin bakit mga tuwain. Mamuan na aja sigurado, gungit kanya kaday. Kumatik Magpahingarot na, naiduling ko pa'y taptay. Nice. Dapat tawan tayo makamot yan, Dries. Kababain, may waras to barangay tayo ato. Ano nangyari? Hindi ka matanagan. Siya natin makamot ita. Tiriga tapta. Baka mapan ni Mayla di balayaw. Nya nga tanong, magawid kami pala Isabela ni Emma. Okay si Sabam. Nagado nga pagyawitam di pa Isabela. Kung sinurot na kalangarod ni Mayla din. Ipapanami nga raw. Diyan mo, no? Nati papanamay. Ano nga tanong katungtungon so nga duwa. No sino tayo ibagbagay tayo paysaw. Baka nasalisyang ka lang eh. Nasalis yan nga bagbagam. Nasalisyan. Basta nasingitan. Baka daw muna bago si kayaw. Saan ni Mayla? Baka daw mo lang nakauna. Mati nga si ka. No damagi kanya daan, Dries. Umamin da nga tagaday. Ay, no kasi baak. Konsensyada mo adya, no madida ibagati paysaw. Yung ti amaw, madida ibaga paysaw gidya. Kabisado o gidya yun. Nagtaklambit nga na itulong mo ng Dries. Ngimno kasi lang ti mangyayari. Adi paglulukan dak. Bakalat tanong kasi mo lang. Boy, gusto ako nam. Nagbakalatan. Pati sak may ramraman sa problema mo. Diyak may turuturugan. Tukis ti sabam ti sikat ti ninalaing nga sungsong. Tilaan niya ti surusurom. Tira. Sige, siya mo. Tira mga tira. O kanata ti ninapalaktat ta. Ani sakit ti ulaw. Kasi sa pa magreklamo ka pa lang nagimas ka, may. Please na naman namin, pinapaitan ka na, pinakboy. Kimapanin, alangan nga umatrasak pa eh. Kinuhan na ko masunursurwan ti kastoy daw ang problema. Apa nga problema, mading mo sikat tinag-away. Sudan mo tagaw-awis kanyam. Aji nga rod eh. Pinatulak mo eh. Di damat labasol ko ang Dries. Kinatural, kinadjok mo eh. Dries, panunot ka man na tanong na timait nga pamayak. Sige, sok bahala. Tiluk aja nga duwa, no sino tigi bagbagat paysaw. Nice. Ataman ti kahit ko kanyam. Uri sikat ti pasimono. At least, dati may tulog mo. Kuna, sakti lang ti problema, papasak mo dati mang sulbar. Nice. Sige nga rin, Dries. Iturog ko pa lang ato eh. Basta sulbare maji problema ka. Total, sigamit lang ti aking basol. Balitaan na kulatan. Kasi sa banan, sakpay tatatin ng problema. Duldog. Di mo sakti nagima, suna may. Ano tata, sakti grigat. Sinalig abiyag.